Hi mga kamigs, good morning. So diyan nami karon diri nagkatapok-tapok. Ano ba mo wasi? Diyan sila ni Agaw Jonjon, si Ruby. Hi guys! Hello. Oh, humana imong sadya din ni Gaw, no? Oo man na, sayo lang kami Oo. nabot kanina mga alas 5 may kagapas na mo ang meeting. so, karon naamong kadagkuan, namong papa. Oh, to si Papa, humana ilang meeting mga kamigs. So mao na naglingkod-lingkod na mi danhi unsay among pangbuhaton. So Ang pabuton ka ron, paniod to na lang. Panyuto na lang. Kay humana naman ang meeting, so maggimik-gimik na mi. Marites na. Magmarites na mi guys, unya hapon guys, musakan namin si Baba, kamulanta namin sa ilang Bahin, kantahan. ilang bahin. Yang bahin ni Rube. Oh, nana dito yung bahin ni Wala ako, Rube. bayan ni sa kumbana. Yapon si Manang. Oh, si Mare. Dapat ako manang, yung bahay mo, isa po ka sa ako. Ang akong habi. Tapos diya sila ni Ate Maya Maya diri mga kamigs ug si Ate Mercy busy kay sila unsa ka ilang gikabisihan. So nakasulat na diha ang gikamitingan nila na diha na nga bahin-bahin na. So karon mga kamigs, di ay milon. Tapos mangga, so amo ning i-budol fight karon. Tapos di apoy saging. So di ay saging mga kamigs, milon at saka mangga. So amo ning i-budol fight ngayon. So ato ning hiwaon ang milon. Okay, mura man ning ang milon sa nakulbaan. Hindi man siya kuha. Muna among kuanon karon mga kamigs. Among salu-saluhan, milon. Ito na mga kami sa among burol fight daan to. Nakautin sa kuan, wala yung mga kuan. Ada mangga. Mura na ko ikadalit niya. Wakoy. Oh guys, mana ni among kuan guys, human namig meeting guys. Das karon. Mana ni among ang kuan. So magkuan mi dani mga kamig sa milon. Na may milon, na may mangga. Ano luspad mo na isa? Nahulog. Ikaw daw kuno mahulog. Ikaw daw kuno mahagbong, di ka balog ba kulbaan. Wala lagi nag-slice gaw. Ha? Wala nag-slice sa mangga. Ay sus, ang magkaon mo na mag-slice. Yes, ko. Di naman, apil na magpanit ana, no? Ha? Apil na panit. Panit ka nun. Dere ka nang tumagaw. Muning mukbang nga walay gasto. Walay gasto ko, no? Paliton, may yapong milon ba? Bakit ni Cora mo dito sa akong Ayun, kuno? siyempre naamo. Gabla ganit ang wala mo, samot ng naamo. Wala ko red horse nagiinom. Si Mute. Ba, dahil saging. Mo na gini guys ang buhay bukid. Oh. Muna ni siya ang lilin ang buhay bukid. Yung asa mangga ana ug ang saging. Parehara sila kulor. Oh, pa sa kuror. Alagsara ni kay ting kwan karon, ting mangga, ting milon pod, ting harvest sa milon sa nag-harvest. Hi guys. Bago ang isa guys. Hi. Avocado na lang po yan. Tingnan mo na buo dai. Oh. Mulak pa lang. Mulak pa. Hi guys! Magmukbang tayo sa
masarap na mga prutas. Ito ang kadalasan na prutas dito sa bukid ngayon ang nagpamunga. Meron kaming apple. Sige, Leng. Meron kaming banana Q. Ay, usa din niya di ay. Ay, melon di ay ni siya ang kane. Awi na kog watermelon. So, mangga og saging. Nandito si Ruby Vlog. Oh, sige, te. Vlog na rin ako sa wakas. Ang kanyang YouTube channel, Ruby Vlog. Gumawa ako ng email para sa kanya. Then sabi ko sa kanya na i-keep niya ang password para hindi makalimutan. At saka ang kanyang partner, si Papa, si Putput, o si Rosemary. Naapo diri si Auntie Mercy Channel! Si Otek Channel! So karon ay magmukbang na ta. So, Okay, let's start to it ang now. magpre ay si Ruben. Nagano Ati ba? Ginarubi. Si Robe Vlog. Siya mapre kay welcome ba ni siya karon sa yang channel. Di ba ako eh? Dili. Welcome to the doors, di ba? Welcome man ka sa YouTube. Oh, new vlogger. Oh, Karon, sige. saan natin pag-umpisa ni karon, guys? Mo gini karon. Dugay kita na ni magkakaon ron. Karon, matulog sa ako, guys. Karon dugay ni makaan. Sa ni. Pikwenta ko dani. Sige, be ato pag-umpisa na to. Balag di ko kabalo. Sabali Ali dani Marjen. Yes, ang alas amahan, sa anak, Diyos ko to santo. Amen. Amahan nga balaan lang itong Ginoo Lord. Thank you sa adlaw karon nga Domingo ani akad tanan nga nagkatapos kami dinhi sa ilang nililin. O karon nangati kami dinhi, nagbisita kami kay tungod kay namin tuyo dinhi. Lord, thank you sa blessings sa mga nga niya sa mga tubangan karon ni mga prutas nga hilata sa kinayaan. Lord, thank you nga kini unta makahatag kapis kay kabaskog sa among panglawas. Amen. Thank you sa Amen. Mike! Ali dani Mike! Patong stand ka. Eh, diyan ka lang tindog lang ka ato. Kaya welcome makikita. Dad ka. Dad. Ako dad sige kay kita mo. Di mo ko si dad. Di pataas. Dan! Tama Pataas. si Miguel si Kwan. Merjen. Sa mga guys kay naganan ni sa ilaha. Kaya ako ni kaon kay mahal kay ni sa mga guys. Mopalit mi ani guys 20 ang slice. Oh, mahal kaya na siya dito sa syudad. At tukas kugon dito sa mga guys. Sa syudad guys. Magpani mag-ana na lang ka guys. Oh, tag 20 agi gawa ni parda. Ipaglak. Pero dire guys dagan guys. Ali na mo. Beb, ali beb. Thank you. Thank you kay Ate Mia sa Paco Queen. Gaya ko mo ginatoy na ko sa nga tagya ko kay mo anok sa vlog. Ruby Yes! Abangan ninyo guys ang Wow. kanyang Ruby Vlog. Oh. Kasama na yan sa pagtrabaho ko guys. Kinabuhi lang ko din sa atong Pilipinas. Yan ang sinasabi ko sa ano ko na sa live na ang aking buhay therapist luha. Daming luha. Ay, luha. Luluha ka talaga. Luluha ka talaga sa buhay ng therapist. Nabunoy. Hirap ng buhay nga, maghanap ng pera, no? Di basta-basta maghanap. Dili basta-basta maghanap ng pera. Napakasakit sa dibdib. Alak ka! Ano yung kanta? Ayan guys, sabi nila, ako daw marites. Marites. Abo. Kasi kasabot na na, diba? Kami mo lechon, dili ni lechon ang bumukha. Wala na ulo sa litson na dito, te? Wala niya ang sabaw. Ito nito. Mangga pa. Kasi mo tito ni Stel, no? Nadiri si Mr. Oxygen, Janet! Mata pa ni Inday ba? Ina na rin siya. Kuan man na tao. Nasi Undoy, oh. Hala, Undoy. Kaan ka, Undoy. Undoy, tanawa, Undoy, Undoy. Undoy. Kaan ka, Undoy. Undoy. Kaan si Mami, Undoy. Undoy. Gijek tanaw, gijek tanaw. Undoy. Nagtalikod yan. Wala, tanaw. Undoy. Dala, Undoy, oh.
Wala gini di ay. Tanawa dong. Ano dito? Oy, sag tanaw. Tanawa dong. Ari ka dito. Okay, kalami pa kasi masalita. Ako'y, ginawa ko. Ako'y, kalami pa kayo. Dito, pagsabitin kami na dito. Di, masalita ako, di. Go! Lan! Uy, ala, dali na mo dili. Ay, wa na. Kurot na. Magkano na? Ate, di na pabrik sa ate. Tanawa pa. Ada! Wala. Piyong-piyong na mata. Go! Pinsan todo? Mayroon ninyo, lahat-lahat dyan. Sa syudad guys, marami ito doon. Kaso lang hindi tayo makabili kasi mahal. Sobrang mahal doon. Ito tingnan nyo guys, marami Libre na, guys. Libre guys. Sa syudad kaya maganyan ka lang sa tabi guys Kaya sarap na ganyan ka sa bulsa natin, buslot. Beb, o sa akin. Ikaw na ko lang toksina ha. Ang ikaw, naka? Kailangan ako, Doy. Paninidor ka man ah. Kanya. Ninidoy yun, Doy. Ninidoy. Pwede na sa karyo. Daging ganyan ka. Abot ang resulta. Fruit salad. Salad. ate. Resulta ani lan salad. Pero kung sili gikuha. Uy, mukbang yan niya ha? Mukbang mo rin na Bukas mo na Nagsuka nga kung ano ni, mukbang ka ni. Abi ni John din og litson manok. Lagi, may pa nagpalit ko balot ba yun? Nagalaong ta ka. Kumusta ka nag-ingon ka kung mukbang rin ba? Katri basta. Akong nabawaan kay meeting naman. Kumana mong meeting. Nagnabaon ta ka nga gaw, padalag kuan, mukbang ka human sa meeting, di. Dalawang ta ta, 100 na ito Simple nga. Kuan baya humag-meeting na ginay o. Naman meeting guys, mukbang saan mo yan? Ba? Dalawang ta to, binata 5 ka 3, sa sakto to, dumuko na to ba? Na-prank ba si mami gahapon? Okay, kabalo na yung gapon. Akan bakit balik mo Ay sus, kamay tag diingon nato. Hey, ate. Wala may natunti mo na to. Galing kanto. Para hotel mo kasi. Kaya nagdasa-dasa sa Sa Ate Pretty. Yan niya po dari ka balingwad Ate Pretty. Yung kaya naglisod. Gagawas mo itong tenda. Magbong mo na, di Pwede ba ko ka na magbong? mabon, di ka maluspad. Dapat dati para pang isba. Guys, mukbang na mukbang jud kay mukbang man di ato gidi mukbang no. Pero dili nako. Dili lang ka, dili man lang siya madaos. Sangit na si ate. Alag yun. Ako arthritis guys. Dili man siya madaos. Paris Paris ate. ate. Ano siya problema? Ala na ha? Paris. Tarik. Paris naman. Paris naman ko rin sa nana. Tigwan mo si Maya Mia ha. Lola na, Lola. Agoy, katawan niya si Mama. Te. Nung ba yung te? Oh. Pag Paris. Agay. Agay! Agoy! Naman nilabo ni Mama. Si Mama, ulit takyo na. Ang anak ko, anak. Agay. Agoy! Ginuko. Dili tagabay ka ba sa segunda sa koron? Takot ni Ruby. Agay! Salamat! Ayaw din daw. Daw na lang ang therapist. Karon dayon. Agay! Samuk ka ng ate. Bye! Wala pa makabalo pa nga na ako ba? Wala yun. Tingnan. Wala ka ba Ay naman? pagpato na to karon. Wala ka ba si Mama Marites nga naami din Nawala siya sa meeting sa kakuan. Kaya ang among ngayon ako ni Mama na dili ni mga niya. Dili na magpwede kay
Kuwaon gid niya, ang kuwaon gid ni John na iyang bahin. Bahan niya sa kasako. O, sa kasako og tunga. Ano yung mong gikaon ba? Pagka na kami nung nauli kaon, kaya uli pa kong kagayan, guys. Mura na kong kaon, wala kong kaon sa mangga o saging, kaya muli pa kong kagayan. Ano yung may kakuyot-tuyot unong ko yun? Kaya naginig ka pag nalagawan. Minay ko sa kung ba na amoy na din. Tabunan na ako sa jacket, tapi kag likod ko taplin. Mula ka rin masigrin yung gitna ba? Muna nga brand. Pare na wag. Be. Asa ito ba galang tawag yan sa? Sa bamigan, ang ko. Bads! Oh, mabuntag. Wala na Bads, final na na. Mura na, sa tawagan na, ano sa tawagan na Bads? Mabaldi ka. Ito mabaldi. Yan, mukhaong gikon ni guys, kay ginukon. Kaya sa kukon bitaw guys, sa kagayan, magkuhan ko, agi ko rin, pati ko isa lang ka-slice, kay kada mapubayan ni. Bads! Oh, sandirana. Sandiranan pa kaya na siya. Nakuha na, premiera na. Wala na grandere dai. Wala na grandere pag ilang premiera. Mare, kapag sino pwede sino pa kay dalan tas kagayan. But yes. Mo na pa ni. Tambong lagi sa mamalay o niya. Nagkuhan ko na kita yun, meeting sa iyo. Dito mandapit. Kaluakan. Oo, dito. Oo. So ito guys, tapos na. Hindi naubos ang saging. Kasi maraming saging, hindi naubos. Ang milon lang at saka mangga. Maraming salamat sa inyong lahat guys sa inyong suporta sa akin. To all viewers and subscribers, maraming salamat. O sa mga silent viewers, thank you so much. Lalong-lalo na kay Ate Maya Maya. Oh, kaon sa una. Isa. Oh, Robbie isa. Robbie Vlog. Oh, si Alchel kaon. Drama lagi ni sila oy mga bata. Ano ba? Hambat na yun. Padili-dili pero ang ginhawa nagdali. Dili sa ko na go kay ako arthritis lagi takot pa ako ni Ruby. Kuan daw kining Parex ba? Ha, pare. Sige. Tapos, gumawa na si Ruby sa account niya. Sana masuportahan din ninyo ang kanyang vlog, Ruby Vlog. Yes, si Alan. Dito si Alan. Hello guys. So, karon nahuman na ang among mukbang pero naapay saging nga napilin. Lami kay ni siya ang saging kay busok na sumpok pa. This is so very delicious. Yes. I will bring this into the Cagayan de Oro City. Yes. So, ano masasabi mo, Len? Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta, lalong-lalo na kay Ate Maya Mia, na nakita ko palagi. Thank you so much. At sana guys, hindi may skip ang ad. Kami ay magpaalam na.